sama gyud sa dagway sa Dios. No, gibuhata ni ana aron mahimo po ta makasudlan og Dios. So mga sudanan tang gikaluy-an sa Dios aron hingpit siyang sulod og tanan nga ni kanato. Pero hain man mosulod ang atong Dios. Unang sa unang Tesalonica 5:23 gipakita diha doon na tayo tulo ka bahi, espiritu, kalag ug lawas. So ang atong Dios dinhi siya mosulod sa atong espiritu sa kinahilad-mang bahin natong mga tao. Apan unsaon man pagsulod sa Dios, nga ang atong Dios dako makagagahom sa basahon sa Isaiah 66:1, ang atong Dios naglingkod sa trono sa langit, then ang yuta or kung kalibutan tumbanan lamang siyang mga tiil. So kung atong imaginon, pertig yung dakuha sa atong Dios. Yang kalibutan tumbanan lamang siyang mga tiil. Kung isulod sa largo sa tao, adi gid sa pwede. Muna ang atong Dios, brad, yagi siya dako kayo nga kahikayan. Yagi siya proseso. Muna sa Juan 1:1, sa sinugdan mo ang pulong uban sa Dios ug ang Dios mo ang pulong. Then sa bersikulo 14 niya nahimong unod ang pulong og ni tabernakulo sa among taliwala. So ang atong Dios nagpasabot, nahimo siyang unod, nagpasabot, nagpakatao siya. Ianak siya ni Birhing Maria, ihanlan siya og Hesus, nagkinabuhi siya dili sa kalibutan sulod sa 33 ug mga katuig, gilansang alang sa atong mga sala, namatay, gilubong, dayon sa pagkatulog adlaw nahimo siyang nabanhaw. Sa iyang pagkabanhaw nahimo siyang espiritong tagatag og kinabuhi.